Hello everyone, it's me Cheryl. I'm back. So welcome back to our channel. Kung bago pa ka diri sa atong channel, welcome sa atong Bisaya channel. So karon na buntag akong ipakita sa inyo kung unsaon paghinlo sa silver. Ang pinakadali na paraan og paghinlo sa atong silver. So if you guys want to learn, keep watching. There ain't nothing in this world like a Filipino girl. छाया आसमां देखो झूमता गगन हे छाया आसमां देखो झूमता गगन So guys, karon akong itudlo ninyo kung unsaon paghugas sa atong silver ng mga butang na niitom na sidya. Di ba pag dili magamit ang atong silver is mo itom sidya. So guys, tan-awan ninyo kung unsaon na paghinlo ang among silver na kutsara og nindot og perfect pud siya i-apply sa atong mga alahas na silver. So, ang una ni mo himuon is magpabukal ka og tubig. So diyan na akong ipabukal tubig. Then dapat ang imong humulan is na aluminum foil. Then ang atong isagol ana niya is isa ka kutsara na baking soda. Isa ka kutsara na baking soda og isa ka kutsara na iodized salt. So isa ka kutsara na iodized salt. Then, isa pod ka kutsara na liquid soap. Liquid soap na panlaba. Or maybe pwede ra pod mga joy. Ana. Ikaw gigamit sa panglaba. So, once na mubukal na tong akong ininit, ato na si Jang i-bubo dire. Then, makita na to guys ang before and after. Okay. So, hinaot na okay ning atong result. Okay guys, nibukal na ang tubig. So, ready na ni nato ibubo diri sa atong gipreparar na silver na baking soda asay sabon. So, paguna na to ang tubig. Tubig, gas, stove. Then, what? Tanawa. Bukal ni siya guys. Watch. So, mula na ito sila mga 15 minutes. See? See, nagbukal-bukal siya. Then, tanaw na ito ang result after 15 minutes. So guys, human na ang 15 minutes na pagpaabot nato. Karon ato nang sulihon ang atong gihinluan na silver na kutsara og tinidor. So, tan-aw sa resulta guys. Guys, amazing kaadto ang result. Oh my God, lantawa. Nakita ninyo gaina na grabe ka ito mga hong silver na kutsara ug tan-awa karon guys. Grabe ka bag-o, God. The best. The best. Og, see? Hugasan nato. Atong hugasan og tubig. Grabe ang result. Grabe ang result. Hilo, murag. Resulta sa paghugas na ho sa silver. Oh my God. Perfect kasud guys. Hinlo na hinlo. Murag bag-o. As in. So nakita ninyo ang ahong gipakita. Gaina na kutsara. Nakatong grabe ka ito. Umauna ni siya karon. So guys, himuan ni ninyo sa inyong balay. Kung naamoy mga silver na mga alahas or silver na kutsara og tinidor na naitom na kawa ninyo gamita, i-apply ninyo. So kinahanglan na nato og isa ka kutsara na asin, iodized salt, isa ka kutsara na baking soda, isa ka kutsara na liquid na sabon,
o ininit tubig o kinahanglan ang bowl na imong humulan is imong putuson og aluminum foil. Okay guys, so kung kamo guys nakakat-on sa akong video, don't forget sa pag-like o pag-subscribe sa atong YouTube channel, sa atong channel, og salamat tinhirakan ko. Super, super, superstars are we, the ones.